Mapasalamaton ang 200 ka mga senior citizen sa lungsod sa Calatrava human makadawat sa tag 3,000 pesos nga social pension gikan sa lokal nga kagamhanan. Ang maong ayuda naglangkob sa unom ka bulan nga benepisyo gikan sa Enero hangtod Hunyo 2026 nga tag 500 pesos matag bulan aron makatabang silang adlaw-adlaw nga panginahanglan ilabi na sa pagpalit og tambal ingon man pagkaon. Ato ang ipalit og bugas day kay mao man gini ato ang kuan nga makadawat ani kay ato yung ipalit og bugas para sa ato ang pamilya. Gipahayag usab sa LGU nga ang padayon nga paghatag sa social pension kabahin sa ilang paningkamot sa pag-atiman sa kaayuhan sa mga senior citizen o paghatag og duga nga suporta aron mapagaan ang ilang mga galastuhanan. Pinaagi niini gilauman nga mas mapaligoon pa ang ilang kahimtang ug mas mabati nila ang pag-amuma sa lokal nga kagamhanan. Salamat sa naghatag na sa akong kapobrehon. Gilauman nga magpadayon ang maong programa aron mas daghan pang mga senior citizen ang makapahimulos sa maong benepisyo nga gitagana alang kanila samtang gipadayon usab sa LGU sa Calatrava ang mga programa nga nagpalambo sa kaayuhan ug kalidad sa kinabuhi sa mga tigulang sa komunidad. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.